everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Kingdom. Usar man unta to kabol ang iyang gipangayo. Pero pag abot namo sa tindahan sa naninda og tuba nay dito sa tubaan ni Pedrito. Nihangyo mang ipa medya galon lang. Og wa sab ko kabalibad. Ako lang sab nga gipalitan. Daan pagyod lagi ka. May gani kay wa na magwaldas nga nahubog. Kaysa una, ay dalagan na makatog kon dili ka wara-wara sa kahubog. Ay kining lain po'y ato dong liminos ba. Nakadangog manggag ka nga naghiskot ka kaganina na toong tatay wasay ni mo ba. Bahin sa gingalan o gistiya. Ay kinsa man ang babayan na dong. O nga na problema magkaanak niya. May sa kaanak niya. Na kay obligasyon ni anang babayan na. Imo nang napaangkan dong luminos ug nipago ka sa imuha kaakuhan. Dili ko ingon ni ana nanay irang. Aw, Akon kana si Histia. ay ginako. Makapanguras man tag dili oras ini. Ay, unsa man doy? Dong luminos. Dong. Naon sa magkadungoy? Dong. Ngano ka ay? Ginoko na usa man daw na uyong panibay. Alala ko na pao na suka. Kining kay dalomilas daw. Lingit kita kayo daw. Itit na nagapaw naman ang dinagkutan taglang parilya sa kakusog sa hangin daw. Ay, mabudog na lang ko tatay ni mawasay daw ha. Matong na lang sad ko. Ginoo ko. Ginoo ko taon kakusog ba na tulipaka eh. Wasay. Asa makanapita say. Say nanapa ka diha say. Palukluk ako sa imong ilok ko sa ibe ka nahadlok ka palibot. Ngit tayo. Muna ko na tayo ng alas tol. Kaya gusto ko yung lipak, di pa lang dugay. Nahadlo ka? Ay wow eh, anong mahadlok man ta? Kanaman ka. Huwag sa tinuoray lang, kita mo yung ngayon kadlukan. Lipak. Ingon sa... Nagpadungog ka na to ang hari sa Erkarya. What's yung gisulti? Ha? What's yung gisulti ang alas tol? Nakadungog ka man ka ha? Sultiin ako. Ayaw ka malaka akong hari sa Erkarya. Dili kami munong sa papangita ni Histia. Dili kami mabalik na sa atong planeta. Kung dili na mo siya mandaan ni Rakusalim. Tinoon na! Ayaw pag-apil-apil hanggaw. Ang alas tol na nalipay na sa taong ko. Oh, Sigam na yung mga mata ng alas tol. Sigam naman ang daan. Hilom! Isa ka! Taon sa naman taon niya ng alas tol ay! may gihatod nga mensahe ang hari sa Erkarya. O doon na kita kunta nakasunod ka nato din sa kalibutan sa mga mortal. Kita man, gagawas na pisi sa isti ang atong ipangita. Patay naman to si Diwindi nga amon. Kita man ha? Haring alas to? Dili ko makatog. Naguna-una ko ni Amon. Kunain ang akong ikalang 20. Kung nga nang wala siya magpakita na ako. Dili na ka siya gusto makikikalan ako. Apan nakigsulti lang unta siya na ako kung mubiya na siya. O dili na siya gusto magpakita na ako. Pero, gusto, tawagon ko siya. Suwayan ko lang og tawag. Amon? Higala kong duwinding Amon? Anaa ka ba sa akong palibot? Hain ka, Histia. Hain ka. Hain! Hala, may tingog kong nadungkanog. Nagtawag siya, Gistia. Kaisog na ba siyang tingog? Matawag na ko. Magbukot ko sa akong habol. Nahadlo ko. Ay, salamat ang kay buntag na gitaon kalooy sa Ginoo.
May nakita na yung taong hayag sa palibot kay buntag naman. Kabuset dahil buntaga ay. Dahil gahagok pa. Ngarbang babang natog ay. Rabi. Ayang natog. Noel Rabe, I love you. Awara, maganganya, magtabi. Peh! Kabaho ng babae! Di natin ka mag-rate, Noel Rabe. Sige, uyab mo ka sabi siya. Mahal ko ikaw, Noel Rabe. Ayun, tapalungon ano niya. Hagok sa nirog tinaghoy. Mama niya ang kalaki. Alaki daan pa ko. Maditaran maning buang dako. Dako, yawam daghagok ka. Ganina pinabukal. Karon pinataghoy naman. Hoy! Wasay! Nanaghoy ka sa'yo o naghagok ka? Noel Say. Rabe, ogo. Patay kang Noel Wang. Hoy! Ay hagok na pag matanda kay hayag ng palibot. Hoy! Noel Rabe, mahal ko Oy. ikaw. Time pa. Hilom sa. Pag hilom sa, bisag natug sa hilom sa. Tempa. Unsa man nang nagbarog ay dapat sa among kaban? Unsa man si... Noel Rabe. Hala! Ganawa ka! Ginawa ko. Unsay? Ay buntag pa man daero no. Ko ang bago pa man daero ni mata, bisig mata lang ko ani akong mata sa akong nakita. Bebe ganyan ba? Dapat dapuason ako ning akong mga mata be kay basig napuno lang nis mga atoms ba akong mga mata. Mong gimata po ko sa akong pananaw. Noel Rabe, tanawa ko. Mana. Nadapuas ko ng akong mga mata. Mutan ako balik sa dapat din. Doon ako nakita. Mutan ako... Hala! Rabe. Hala! Hiloy! Hiloy! Ikakagiron! Halahala kagiron! Ano, kagiron? Ako nang halahala! Ay pangilog dia! Oh, dairang! Ngano magaday? Hala! Wala mo tako mi mong baba! Uy! Katako din mo di gaganday! Uy! Mura magtanil! Uy! Kasigay mo mga mata! Kalain mong tanaon day! Mura kang si Pido-Dido ang imong bayon! Na! Isa kang apil imong buhok oh! Mura si kag iring! Padong! Musong! Ug bugno! Noel Rabe tabang dong! Hala! Misal ka mga balhibo! Ngano manggaday! Hala! Tinad-anay ginang imo day irang! Good morning, Razzie! My dear Logo! Oh! What's wrong to you, my dear? Wa ba yun ni mo madungog ang tingog ni Amon, tita? Hoy! Hala! Tuod! Wag yun! Hain man ka si Amon sa. Bitaw! Saan ka itong dundiha to? Ay ba sila nakakato na lang bayag kung sa pagmahal itong dundiha to? Konservatibe itong maong duwindi. Ay, nakakataon ko ato niya nga dili og dili mamalikas. Ilabidag, magdungog to siya ay. Maayo ka kung ato siyang pangitaon, tita Remy? Unya! Asam sab nato pangita Bisan asa. Uy! Uy, may gahom to siya. Wala ba sa'yo og niuli na to sila, uy? Uy, pasilan. O bagita ta atong kaming tao, pastilan, lisod kayo. Ay, basig bubalik na to din ni Razzie. Ay, atod. Si daddy ni mo og mami ni mo, to na silang work. Sa ilang business. Ikaw, wala man kay school ron. Wa, tita. Ay, ako, kuhaan to din akong, kuhaan ako tong auto nga nakaparking dito sa restaurant ka, gikan ang kagahapon. Ikaw? Kuan, wa man ko'y lingaw, tita. Mag-drawing na lang ko. O ka... maghimo og kanta. Mayo pa. Ay, mo ikog kanta, day. Kanang kantas bayot nga nagmahal. Nasaktan. Lalong bumakla. Ay, Terry! Dairang, takuman ang baba ni Muday. Ubay-ubay na tatong langaw na kasuday. Ay. Osay. Klaro niya, day, oy. Napay mata ni mo, siga kayo. Mag-ispat.
tak-ong say. Usa di katakong, usa di katakong. Mao siya na sa una ko, aday. Di ko katakong. Di ko katakong, day. Pero nahibaw ko kung sa'yo maayong buhato na dairang. Sakto na gisulti nimo. Kabawas na ko nimo, day. Hibaw ka, day. Hibaw ka. Hibaw ka, naon sa ka. Tungod sa imong kasyak, ninganga kag maayo. Unya na, tapigas ng bukog si mong baba. Bukogong kag baba, day. At ang tao, ikre, bukog baba. Dili ngipon, ha. Kana si imong baba, bukog na skilid-kilid. Wala. Kada. Lucindo Ababo! Ilmo Bacos! Rose Ibanez! Nang Lourdes! Kumusta mo niyang barbecue ni mo, day? Diya! Sa ikin... Aray! Ka-animal diya ni mo, day. Bisag na yung anak ka. Ikaw pa'y giunungan. Nagpa ka na ako. Biya ano ti ka? Ilisa ti ka batano niya. Nga na po, kabok baba. Muriin mo. Sakto gisulti mo. Ay, tudlo, day. Galagot ka ni mo. Biyaan to niya ka, day. Aray! Nagpa na sa kahabi sa gangangar ka. Nagpa sa ka. Ay, galagot na ko ni mo. Pwede rin ako lagutan ni mo. Kini ay. La. Nalagpa na si kana kong masaya ka, ha? Nakatabi na ko, say. Nakatabi na ko. Salamat sa imong nagpasaya. Kaya nakatabi na ko. Gano'n na ko? Pero tanawa, say. Tanawa, kinsay akong nakita, say. Hala! Uy, usap na ito nakita! Uy, Ginoo! Wasay ni Ginoo! Kaya nalang panitsit, hungaw kay mong set. Ayaw palaban sa Ginoo, say, kay dili pa tapat sunon sa Ginoo. Dali, doolon na to ang atong Ginoo, nakita malikara. ron. Og atong hikapon pag-ayo, aron mahibaw-an na to kung unsa ni katinood ang atong nakita karon. Dali na, wasay! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.